O sa buot magpakasal niya, atensyon ha, moabot sa tunga sa milyon ka pesos ang nabulsa sa usa ka wedding coordinator gikan sa tulo ka mga parisan nga iyang nabiktima. Duha kanila misalig kay iyang kaila. Aniya ang report. Dream wedding nga nahimong nightmare ang paghulagway ni Lira Pino ug sa iyang The One nga gidakda na untang magpakasal karong Oktubre 23. Human na sayran nga gibusa na diay silang wedding coordinator ang dulan sa 200,000 nga gibayad alang sa kasal. Luyo sa kabalaka, ilagyod na kumpirmar nga na-scam sila dihang ilang gi-check ang venue sa wedding reception ug wa di ay nakabuk. Sa sinugdanan, mutubag pa sa mensahe ang coordinator hangtod nga dili na kini makontak. Pinigom na namo niya. Kuan sa damo siya hinaguan sir para sa mong dream wedding. Gusto lang mi kung di siya gusto nga ipakihag na mo siya kay kami nag-join forces kami sa tanan na scam niya para mausa mo ang pag-file og kaso. Ang gitumbok nga coordinator mao si Jason o JC Saramosing nga naila-ilan lang sa online kinsa tamis kuno kaayo mudala og bulatik sa customer. Samtang si Rima Miluren, confident nga maangkon ang simple ug intimate wedding sa package nga 100,000 kay kaila ra sa iyang partner ang maong coordinator. Nakahatag na sila og 53,000 isip pa si una nga bayad nga gigamit sa preparasyon apan nagduda sila nga nabiktima sila sa scam busa gitawgan nila ang mga supplier ug didto na kumpirmar nga na scam gyud ang tanan. Dihang gikomprontasi, mi pasalig gini nga iuli ang kwarta apan wa na mo patimaw. Nakita na mo siya sa kalsada. Dito akong gi-confront nga nako JC, unsa man imong gibuhat na mo? Ano nga umaka reply niya na contact na ko ang suppliers ba wala jud mo gidawn ang among gibayad nga kwarta. Unsa man scam ni? Siya ma'am ning contact jud ko ana ma'am ni Brian ana jud ko sige tawagi dira kanang tinuod nga Brian dili nang Bray ra ha. Wa man niya tawagi. Si Abigail salig kay classmate di ay niya sa high school si Jason Saramosing maong wa magduha-duha sa iyahang pagkuha isip coordinator. 290,000 pesos na sa 350,000 pesos nga wedding package ang nahatag sa coordinator og nahibulong sila nga magsigi na lang og pangayo og kwarta nga wa pagani moabot ang schedule sa ilang kasal. Ulahin na dihang nasayran nga na scam usab di ay sila sa iyang higala. Siyempre, gusto na mong mabalik ang kwarta. Pero at the same time, kung pwede siya magpriso dito para wala na untay ma-scam ba. Kita bitaw kang sa naday mi kadaghan. Bukas pa ang mga biktima sa settlement kung mauli ang ilahang kwarta alang sa ilahang dream wedding apan di sila magpanuko sa pagdangop sa NBI kung mapakyas ang suspitsado. Nag-deactivate na sa iyahang social media account ang coordinator. Samtang bukas ang GMA RTV Balitang Bisdak sa habig sa wedding coordinator. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.